Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Hello? Unsa? Nanaog si Jessa sa tubangas kabayan og dili na makasura imong motor? Pangitag pagi! Pagpangutan na ng dapita kung may tumboy bang nagpuyo diha? Sige. Paabot ko si mong tawag. Edna Tumboy ang higala ni Jessa. Kana ang pangitaan ng kabayan diha. Salamat ka nagsakay ni kong taxi. Gikan nga nagsakay kong jeep. Ang tuso na gilin ako nga katulog ko masakay. Sundon ko ang tanang pahimangno ni Andrew. Aron dili may masakpan ni Alex. Hello? Kumusta na ang... Ako sa man, may Edna Tumboy ba ang kabayan nga gisudlan ni Jessa? Unsa? Wa? Why tumboy nga nagpuyo ng dapita? Ayaw mo paghunong! Pagitaas Jessa ng dapita! Ug ayaw pagbiya diha kung wa kay kasayuran bahin sa gana ni Jessa ng dapita! Murag na makakasam na ako sa Jessa! Animal! Di lang ginunta ko binuangan ni Jessa! Kay mapatay ko yun siya! Niyanagit ko silang Andrew. Andrew! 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 Kinahanti ko gimo. Pinakatong si JR. Ganihan na ba siya natug? Taon-taon na. Pero, di na ko na nato siya tugawon. Anilaw na siya sa kundugan. Naanda naman siya din eh. Ingon anak nga mo pakatug ka ni JR? Sa imong dughan gyud, Andrew? Mas dali siya makatuog ko na papo na sa kundugan. Oo, tanawa oh. Hinano kay siya, di ba? Yes. Nganong mituto ka na ko? Ako na siyang ibutang siyang kuna. Sa may akong nakita. Parehas magporma sa naong si JR ug si Andrew. Ang ilang agtang. Ang baba. Ang suwang. Yes, ah. May ganda ko pagkaon sa labisa. Basta gusto ko pagkaon. Busog pa ko, Andrew. Bisag kung saan ko na kong tanaw. Parehas silang naw. Maudi ay nga ganahan si Andrew ni JR. Parehas katingan ni si JR ug naong siyang anak nga napuwag niya. Ay, bisan na saon akong tanaw. Parehas yun og naong ang duha, si JR ug si Sir Andrew. Uy! Si Andrew man ang nasa imong cellphone. Ay! Kinsa man ang bata ang iyang gikugos? Kini? Mao niya nga akong pag-umangkon nga akong giatimanoy. Uy! Imong pag-umangkon? Liwat man kayo ning Andrew ning bata ah! Ha? Oo! Mausab na imong obserbasyon? Kaklaro na ah! Ay, tanaway. Kanang agtang. Tawa. Ngayon ba?
Kinayang-kilay ng bata. Wala dawa na good. Oh, parehas mo kayong Andrew. Daan pagid ko. Ha? Unsay daan? Hala. Unsay hala, oy, Carla. Aw. Why hala oy, wa. Ha? Ako kukuan. May paliton man di ay ko. Gisugo ko Sir Andrew. Di haon na kanoy. Jessa, kau na. Sabta na to pa si JR. Andrew, parehas kini og naong si JR si mong anak, no? Ha? Ngano nakasultim ka na? Kay po parehas mo naong si JR. Kun. Oo. Kun, doon na sila pagkaparehas. Pero, may mabag, di na ito isgutan ng akong anak. Wa siya din busa. Di na lang na ito siya isgutan. Andrew, salamat kaayo. Ay na pasigig pasalamat ako, Jessa. Nalipay na sab ko nga nagkatabang ko ni mo. Ha? Abi mo, dili sa mulayog naong sa akong uyab. Nga inahan ni Andrew Jr. Ha? Ikaw may pinungdong na ko niya. Nganong nagkabuwag man mo? Ang panahon na nagbuot, Jessa. Doon ay mga butang dili na mo magkontrolar. Bisa kung saan pa ni mo. Sa mga doon ay mga panghitabo nga dili na mo kontrolado. Pero mahal ni mo siya. Mahal ko kayo. Mao pa. Siya lang ang babaeng gusto ko ikauban hangtod sa akong kamatayon, Jessa. Ha? Nganong mura ba kang nakurat sa akong gisulti? Nabati na sabda na ako nga gisulti ni Alex na ako. Mao ba? Kung mo na, mahal ka gina ni Alex. Oh. Pero, Unsay pero? nganong dili man ako mahimong tupangan ang iyang pagmahala, Andrew. Nganong nagasulti man ka na? Ambot, naringkamot ko nga mahalon si Alex. Pero dili ilahom sa kong kasing-kasing. Munag tunay mo supak. Unsa? Ngano? May lain ka bang gimahal? Wa. Pero, Pero unsa? may gikalagutan kong lalaki. Nga hangtod karon na. Dili ko mahimong mapasaylo. Kinsa siya? Andrew, ang imong mga mata. Ha? Oy, mihilak si JR. Ako na yung matimansa kong anak. Salamat. Salamat ka wa siya manulong sa kunaw. Pero, ang ako mga mata, basig ba kinulong siya sa ako mga mata? Mitutok siya sa ako mga mata kagadiyo. Di na mayroong kumpiyansa ko. Likayan ko makatutok siya sa ako mga mata. Dong, di pa ka mukaon? Nanugon ba to si Jessa do nga ako kang atiman nun sa paniud to? Pasagdi lang una ako din, ma. Gusto kong mag-inusara. Uy, miinom man ka nga way sud lagi ng imong tiyan. Di ba na makaayo ni mo dong? Pasagdi lang lagi una ko. Wa na lang unta to ni mo tugtis Jessa nga mulakaw. Kay mahasol man lang di ay ka. Mahal ko ang imong anak, ma. Busa, dili sa mahimo nga idaw na ko niyang iyang kagawasan. Ay, salamat nga nakasabot sab ka sa akong anak dong Alex. Gayon lang ko din, ma. Oo, sige dong. Hello?
Usa na? May naibawa na ka? May nakakita ba ni Jessa kung asa siya paingon? Usa? May nakakita nga milusot ni Spika sa iskina sa mong lugar ug misakay og jeep? Mao ba? Kung mao na, klaro kayo. Nga naniguro siya nga dili masundan. Sige. Unsa pa may imong nakuha ang kasayuran, ha? Duha na kay gayon nga may nakabantay niya. Nga mo na iyang buhaton. Sige. Bye. Da! Chisa! Unsa na usab ning gibuhat mo? May gitago yung ka na ko. Tunag yun! Ganahan ka sa kong kanta, ha? JR? Nagkikip mo sa fridge. Ikaw na. Nasa juice. Andrew, may mo ba nga di lang kay kunin mo ati manon? Pasag din ang kutsisa. Nga nung nagsulog man ka ng antipara, Oh. Oh, ma'am. dautan na day kag mata, Andrew? Oo. Medyo. Oh, mao pa. Abi na si JR. Ano magkakaon kag tarong? Dali. Abi ni mo, kuan, Unsa? May lain ka problema? karon pa ko makabantay ni mo. Karon pa ko Jessa? May problema ka ba nako? Wa. Wa. Kuan lang. Ang imong lihok. May tao nga po parehas nimo. Ha? Kinsa? Kuan. Jessa? May problema ba? Oh. Jessa? Naunsa ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!